naa na sad mi diri sa dagat ati kuya. Kani ba ganing kalit gid kaayo no? Wa jud ko kadala sa kasulog sa akong kuan swimming suit. Bitaw no, dinalian lang yun ang ako ra jud ako ang akong kaluog kaning akong kuan na malikoy. Akong gikomedyahan kani akong amo na pamanday ka nag-ingon na para maka-ready ko sa akong kuan pangkaligo. Tawa ala niya. Usahay like may gani kay hapon namin ni ari dili kayo init tunod ng adlaw. Ito na yan daw tunod na. Nanasad mi sa dagat. Ako na jud ni kuan na murag Bisaya lang siya. Nalakit ang isda doon. Danggit ra ba? Danggit ra. Salot na ang adlaw. Atong mga alaga nagduwa. Daghan mag-isda diri eh. Naanasan ay na. Kita na sa isda. Daghan isda diri ba? Mari gani mig dagat na adtoy magpanumbay.